everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Diego ba? Ang alka? Wa mo'y katungon ka magubahan na! Wa! O kinsa kang musulti nga wa mi katungod nga muguba sa mga butang inibaya? Ha? Hoy, gagang Helena, nalimot ka nga ang akong inahan ang Rayna inimbaya? Pero nahibawag yun mo kung unsa ka pinangga ni Sir Alejandro kini maong duyan! Ha! Kining maong duyan ang mupahinomdom kanunay ni Alejandro sa iyang kabit. Busa, kinahal mawagtang kini dinhe. Mauna, gigo ba sa dinduyana ang view ining dapita, uy? Wa siya makaguba! Simbolo siya sa tinuod nga gugma! Gugma! Ma? Nahibaw ko kung nanong giinitan ni mo bisan duyan na lang ni Celes. Tungod kay hangtod karon, si Celes pagihapon ng tag-iyas kasing-kasing ni Sir Alejandro. Hala, agisag ba man ni mos inahili naman, Julia? Tako man ang imong bakbat tiguang! Bisan unsa pa'y buhaton ni mo, Ma'am Julia. Dili na ni mo maangkon ang kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og ako ang saksi, ana. Ha! Hilasagod ni mong manulti, day. Kaayo ba yan imong tukon, Helena, uy? Suway tok. Ikaw sa ospital. Hoy! Mga katabang lang mo. Ayaw mo pagsukulog agawon. Kanang imong ngilaad nga batasan nga nakaingon. Nalisod kang mahalon, Ma'am Julia. Way magbuot na ako kung unsay akong buhaton ining bayan. Bisag sunugon ko pa kini. O sige! Sige, sunuga! Kay mo saksi mi batok ni mo! Oh, kung masunog ning bayan, no? Ikaw ang nagsunog! Mga panuway! Musaksis sa Mami! Buset! Buset mong tanan! Nakarecord usab sa akong phone ang imong panganti, Ma'am Julia. Busa, may ebidensya nami kung may sunugon man kay baya. Mga panuway mo! Mga buset! Mutikig pa unta mong tanan! Oy, simbako ka, Ma'am Julia, oy! Simbako pa ulis na mulong! O sa man ka, Ma'am Shin? Ganahan ka mo sunog ining baya? Ay, mga bisit, ma! Uy, hala, nagsugpa ang mga maldita. Ay, karon, magkapahungaw na gayod ko sa akong kalagot ni anang duha. Kay naan na mo nga akong alalay. Magsuka na gayod og ba si Ma'am Julia karon. Kaluoy sa duyan ni Celes. Alejandro! Alejandro, pasaylo ako. Julia. Nakasa ko nimo. Dako kayo ang akong sa... Unsa man sa imong nabuhat nga sa Julia. Napungot manggod ko. Wa na ko makapugong sa akong kalagot nga gipapangita nimo si Celes. Mao nga Unsa. Unsay gibuhat mo, Julia. akong kiguba ang duyan sa luyo. Unsa. Alejandro, nadalang ko sa akong kalagot. Unsaon nga gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Asawa gud ko nimo. Unya mo yano ka lang og panugo nila ni Helena nga pangitaon si Celes. Wa naman kay respeto nako, bisag gamay na lang. Nganong dili naman lang nimo kalimtan si Celes, ha? Alejandro? Samtang dili pa ko makapanghayo og pasaylo kang Celes. Dili ko mahimutang, Julia. Pero kriminal ka tong babayana.
Siya ang dunay sa nimo. Angay lang nga siya ang mga ipasaylo nimo. Dako ko og sa niya. Siya lagi ang dunay sa nimo. Husto na, Julia. Alejandro, Pasayloon ko ikaw sa imong pagguba sa duyan sa luyo karon. Pero ayaw na kinigpun ipa. Nakasamot ka. Ug ayaw hilabti si Helena sa akong gisugo niya. Kung dili ka gustong masuko ko nimo. Ayaw kong pasok, Julia. oo, sige. Dili na nako hilabtan si Helena. Sige. Biyain ako dinhi. Mukaon ka na. Si Helena na ang muatiman sa akong pagkaon. Kay niya na siya. Gawas na. Wa na ka ba masuko na ako, Alejandro? Gipasaylo talaga. Oh, salamat. Animal ni kinabuhi, Dili naman hinuon ko makalihok ini sa akong gustong ilihok. Kinikit si Helena. Siya ang nakaingon sa tanan. Siya gyud. Ganong hilakan mo ginani mo ng mga butang, Helena. Naluoy ng kusdoyan ni Salas. Oh. Helena, di man tingali maayo nga pasubrahan mo ang pagsimpatiya kang Sir Alejandro. Ug sabay gusto nimong akong buhaton. Pasag na lang si Ma'am Julia, natampukon sa buko-buko niyang bana. Klaro na kaayo, nagilo ibali si Sir Alejandro. O ang duyan ni Celes ang gipahimungtan siyang kalagot nako. Ingon man ni Sir Alejandro. Gusto ka? Pero wa na tayo mahimo anang ato mga agahon, Helena. Kung gusto ka o kalinaw, pahawa na lang din, he. Oh, mahimo man nga kitang duha ang mamahawa. Mangita taglang agahon. Dili, Lando. May lain kong plano. Oh, unsa man na? Tabangi kong makaila sa nakapalit sa yuta ang gibarugan sa bahay ni Celes. Nga naman. Gusto kong paliton ang maong yuta. Unsa? Nga naman. Ganahan ko sa maong dapit. Oh, Helena. Gusto naman di. Sir Franco. Ako. Gusto na pamati mo si Mulawas. Sakit kayo at ibuo kung kalawasan, sir. Saman. Kailan ka ba sa kulatan mo? Sir, pero kailan ko, sir, pero madlo ko nila. Kinsa man sila? O ganong ilamang ginipinsahan si Lina? Uyuan ni Lina ang tiguang nga murag leader nila, sir. Usay. Tunay uyuan si Lina ni ining dapitan. Mauna, Sir Franco. Wa lang ko nila patya kay wa mo sugot si Lina. Usay. Mga killer ang paryente ng Helena, sir. Kuyaw kayo mga lihok. Sir, surrender na lang ko. Mamatay ko kung dunay mahitabo ni Helena. Apil ka. Usay. Di na lang nato ilaptan si Helena, sir. Laban ako ugma kini mga panapton nga among naugkat sa bahay ni Mama. Og kining frame sa picture ni napapas na. Ako ning limpihan og maayo. Diya ka sa kwarto nga tinakpan? Ibutangan ako din yung mga nakuha ta sa bahay ni Celes.
Helena, nahibaw ko nga may gitago ka na ako. Lando, misulti na ko nimo sa rason kung ngano na interes ko ni Celes og sa iyong mga butang. Lahi ang nakita ko, Helena. Unsa man ang nakita nimo? Sa ako nakita ganina nga reaksyon nimo. Nga naghilak ka nga nangukay sa mga nadunot na mga butang ni Siles. Mura ka og... Mura ka og... Mura ko unsa, Lando. Mura kag namatian. Helena, unsa man gyud sa imong kinabuhi si Siles? Unsa? Klaro kayo nga doon na kay koneksyon ning Siles. Kay kunwa pa, di ka makauna-una sa pagpalit sa iyong yuta. Kinsa ka magyud, Helena? Please, sultihi ko sa tinuod. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.